maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa iti kay the best na ang mga pasiaw. Iyan na kita na kay maklaro si Lupin. Ito bang nakuha kayo oy. Nay, ako mo tiri igunit mga tinsig. Mas paspa mas kuan mo kayo iwi ni mo balik ka kita ini. Action. Tara manay. Abog ito mama. Action. Manok eh. Agota lang. Ilan nga kwarta? Action. Pwede bang simento sa kwarto dia? Uy, Ginoo ko Lord. Gina. Di kay lubat na. Record. Ay kinangan ta kwarta. Ako nga ba? Ang atong kural wala pa pintal. Sina kay lubat na. Lahi nagbaho lang pa ko kanang ito manggudi. Paita man. Record. Paita man ani oy. Sige na eh. Uno. Agota. Okay. Bulay loy. Asa mo kata? Asa mo kata wala. Lahi ka kamo gani baho ay ni. Ini kawan pas ka na lagi. Agwantan. Ge. Ay ketawa lang. Ay sa ketawa. Parang maniwa. Pas ko dialing. Ala ato bang digdire ato bang. Dari ato bang tawag ge. Standby. Ang Ginoo Paslak. paagi. Wala pa ko. Uy, Ginoo ko Lord. Aluoy pastigo. Kapoy ba kay mangwarta? Agwanta ba? Uy, Lord. Kulang ko bawal ang siya. Ah, ni katawa hapit na. Kabiling oy. 8 seconds na lang to na. 2 na lang 2 seconds na lang. Ang gawa niya. Outro ah. Tanaw sa akong kamot. Akong kamot Isumpay na ba? lang to. Dili maglisod pag gigidit. Go. Buang-buang. Para mo man yung salida. Tala ko na pa ko sa manok nito.